Nagingay, tapos sabi Sebenarnya, Sige, wala pa ito. kenalan sama rencana Espiritu Santo. Amin. Uban sa usapan ng edukasi sa una-una atong mga yun ang panalangin sa atong Ginoo nga si Kristo nga mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Galaygo ng Dios karon ug hangtod sa kahanturan. Amen. Jesus mitubag ako ang dalan, ang kamatuoran o ang kinabuhi, walay makaso sa amahan kundi moagi kanako. Makaila usab kamo sa akong amahan. Kung sugat karon makaila na kami kaniya o nakakita. Atong tubag, daigo no ikaw o Kristo. Daigo ikaw, O Kristo. Kasi magbahikal mo ikaw may. Tutuli ako o Ginoo sa matarong ng mga dalan. Tutuli ako, Ginoo, sa mga tarong nga dalan. Ang Ginoo maong aking magalantay, ug walay nakulang tanan. Ipapahulay niya ako sa mga unang pagkakaan. Ug itutulay niya ako sa tinaw nga katubigan. Bulig-on niya ako sa bahay. Tutuli ako, Ginoo, sa mga tarong nga dalan. Bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit na walog sa kamatayon, dili ako mahadlo kay nag-uban ka man kanako. Ipanaligdan mo ako pinaagi sa imong sungkod o gulan. Landaman mo ako pagkaon at tubangan sa akong mga kaaway. Tutuli ako, Ginoo, sa mga tarong nga dalan. Pilihugan mo plana ang aking ulo, kung ipaawas mo ang aking kupa. Ang imong kaayo o hugma, mag-uban ka na ako sa kong pinabuhi. Ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo, hangtod sa kahanturan. Amen. Tutuli ako, Ginoo, sa mga Kayo sa kita sa Amen. Kristo na mao ang dalan. Karon kita makaabot sa atong walay katakupang yutang na tapahan nga nagingon atong tubag Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoong Jesus, mahimo ka usahan ako ni maglakaw na malipayon sa mga dalan sa imong lupa. Alam ni ini kami nagkampo. Ginoong Jesus, miadto ka sa mga lungsod ug nagsangyaw sa imong ebanghelyo ug nag-ayo sa mga masakiton. Hinaot nga moagi ka pa sa among kadalanan ug mga dalan ug sa imong kaluoy patagi kami utuson. Alam ni ini kami nagkampo. Ginoong Jesus, sa dihang ang mga dinuan dito sa tubig sa lanaw, dito ka aron sa pagluwas kanila gikan sa lanang katalagman, uban kanamo taliwala sa mga unos ni ining kalibutanang. Alang ni ini kami nag-ampo. Ginoong Jesus, nahimo kang kauban sa imong mga tinunan sa dalan, paingon sa Emmaus. Panalangini kami sa among mga panaw ug mainiton ang among mga kasing-kasing pinaagi sa imong mga pulong. Alang ni ini kami nag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoong Jesus, sa imong pagsaka sa langit, ipakita mo kanamo ang dalan. Tada kami sa among yutan panaw, aron kami makabaton o puloy-anan sa balay sa imong amahan. Alang ni ini kami nag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoong Jesus, gihatag mo kami sa imong inahan, aron mahimong iyong mga anak. Pinaagi sa iyang pangamuyo, himuang nga luwas ang among panaw. Aron sa umaabot nga adlaw, makakita kami kanimo ug malipay uban kanimo hangtod sa kahanturan. Alang ni ini kami nag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo.
Diyos nga makaagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta. Iya sa mabungahong kalawom sa ilang kaalam, imo kami gihatagan ug katapos sa paghimo sa mga dagko o manindot nga mga butang. Ituot nga kadtong mogamit ni pagkanan, panaw nga luwas, sa bisan unsang kakalakman, ug ang pag-amping alasan sa uban. Sa ilang panaw, alang sa patigayon kung alang sa huling hayaw, itugot nga kanunay nilang makaplagaan na ilang kauban gusto nga lugar ang sa pangangsuran. Amen. Pagkalin hugi pag-ayo ang among mga pag-apo o Ginoo, samtang nagrangyo kami nga imong ipalayo sa makadaot nga hangin kining sakayan, kining sakyanan, o pinagi sa imong gahom nga dili matusngan talina sa imong katulog na matuman ang tanang matarong nga tinguha sa mga manakay ni ining sakyanan o makaabot unta sila sa luwas sa katalagman ngadto sa dapit nga ilang kaatuan. Ini ang pangayo pinagi. Gusto among Ginoo. Amen. Mga kaigsunan, magampo kitang tanan nga ito pangamahan. Pinagi sa mga tulong, sa panalo, tulong sa Kristo. Matuman ang iyong pagbuot din sa yuta kay sa langit. Ang kalanan mo sa matatadlaw, ikatatanan mo karong adlaw. O pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nakasay kami sa masala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa kanulay. Pinunualo sa kami sa dautan. Amen. Magimaya kang harian na kulo ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa bahay na tanan, bulahan manusap ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, yagang mo kami makasasala, pagkaroon sa oras sa may kamatay. Amen. Kailangan pa nga ubanan kamo sa makagaw nga Diyos sa inyong pagbiyahe o maangkon ang malipayon nga pag-abot sa kinabuhing dayon sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug Espiritu Santo. Anak ko'y gamay nga pahimangno ang sakyanan wala nagainom, hindi siya mahubog. Wala sa nagapaligarilyo ha. Lingkod sa ma'am. Manimo gi-post good. Manimo gi-on. Ay anam-anam unta to. O, sa tigang ka mo. No, isa no. Okay, sino magkailan? Nag-init po po dito. Pwede ako.